and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Kumusta yung paminaw, Agnes? Arang-arang na ka, Rudy. Kamusta si Kameri? Siya na ang mipulis sa imong gimbuhaton. Siya na ang milecture sa mga bagong sampa. Pasensya na gyud. Dili pa ko makahimo. Ipahuway ko una ang akong lawas. Karode! Karode! Oh, si Manoy Yolanda. Diin man ni siya gikan. Galya sila si Titong si Dodong. Ha? Nga naman? Nakabati sila sa radyo. Gipanawagan sila sa ilang mga ginikanan. Nangandam ang managsuon kay bulog sundan sila sa patag. Unsa? Gibiyaan nila ang ilang pwesto ug nangita ang managsuon ni Morode. Karode. Wato na ko sila din, Uwata na lang ang managsuon din, kay makisulti gyud kuno sila nimo. Ila kang hangyoon nga mosugot ka nga moduaw sila sa ilang mga ginikanan. Sir. Naibaw ko sa inyong gibati no inan, ang tuyang. Maghinaot man ta, nakabati sila. Kinsa nakabati ang mga O mga engkanto. engkanto, huwag dili nga nato. Ang nakabati. Basta ang importante nga nakabati sila si Tito ug Dodong, dili ba? Mao ka na ang among gipaghinaot ug giampo, sir. Nganong imo maning gibuhat, Tungod sir? ginaluoy ko ninyo no inan. Usasab ko ka man nga nalayo sa akong pamilya. Nalayo sa akong mga anak tungod sa pagsilbi o sa pag-alagad sa inahan kayuta. Dili lalim ang kasakit nga bation nga kamingaw na ito mga ginikanan. Karon, sa minyong gibati. Maurag na ibtan kamig tunok, sir. Dughan, sir. Salamat kay simong tabang namo, sir, ha? Wasa pa yan. Maukay ang mga serpenting komunista tungod aning itabuang. Kaparan ako, di na ba? Usali ko muna yun sa public service. Sige, bitaw gusto na. Kitang tanan sa bukid. Ila nakakatuig, wata makakita sa itong ngaminas na buhi. Ako, ayan, sa bitaw ka na bitaw. Susumita na. Saban na ni Katito ni Kadudong ba? Balik mangyapon sila din sa kuman makikita silang ginikanan. Ay, di, Mga kauban, hiluman sa nato. Hiluman una nato. Doon lang kita'y commander busa siya mo atong agdon. Piluman una nato, mga kauban. Salamat mga kauban. Mga minahal, mga maisog nga mga mapulang manggugubat sa atong nasod. Labi ka na gyud Katito o Kadodong. Nagasabot ko sa inyong gibati. Dili sayon o dili lalim nga palandungon. Labi na gyud sa mga minahal sa atong kinabuhi nga gipatuo nga kita mga patay na. Apan di ay dako kitang buhi. Apan hinumduman nato nga ang maong paagi o pagpatuo sakit. Apan nakatabang sa kalihukan sa revolusyon. O ikaduha, nga luwas kita nga nagpatuo nga patay na. Aron ang mga kaaway nga way hunong nga nag-ayam nato. Muhunong kay mituusab nga patay na kita. Ang kaso nila ni Katito o Kadodong kaya atong gipatuo nga nawagtang silang duha tungod kay gitaguan sa mga engkanto. O dili ingon nato. O wa na'y panahon pa nga makabalik pa sa ilang mga minahal. Apan ang tinuod sa atong kahiladman, may panahon pa sa pagbalik kung panahon na gyud. Katito, Kadodong, bag-o pa ang nahitabo ni Kapidring. Gipatuo si Kapidring nga ingon ini ang kahimtang sa iyang ginikanan. Apan unsay nahitabo, napatay si Kapidring uban sa pipila nato ka mga kauban. Og hugot kayo ang atong pagtuo. Nga wa maglagyo ang kaso ni Kapidring og sa kaso karon nila ni Katito ug Kadodong. Ang nahitabo ni Kapidring mao'y usa ka dakong leksyon nga angay natong makatunan sa revolusyon
Tungod kay ang mga pasistang mga kaaway way hunong sa pagpangita og paagi. Aron kita mga pukan. Busa ang unang muhukom kung tugutan ba nato sila si Katito o si Kadudong nga makigkita sa ilang mga ginikanan. Gipaabot ang inyong mga maayong opinyon, mga kauban sa revolusyon. Kung ako mo'y paminawon og sundon, alang nako dili maayo nila ni Tito ug Dodong nga makikita sa ilang ginikanan ni ining panahona. Uyon ko sa opinion ni Manang Yuli. Gusto! Agi kini sa mga kaway! Agi kini! Katito, Kadudong, gikasubo kay namo nga dili kamo namo tugutan nga makikita sa inyong ginikanan. Paabuto na to ang gustong higayon og panahon nga magkakita kamong pamilya. Plano kini sa mga kaaway. Kita mo yaangay mo plano sa pagpukan sa mga kaaway. Dili kay kita mo'y planuhan nga mapukan. Alright, Bermudez, out. Why na matikdan nga timailhan sila sa Bermudez nga mutunga ng mga anak nilang inan og tuyang. May andar naman teletype machine. May message ang kauluhan. Ni ana si Rudy. Unsa resulta sa imong pakigsulti sa magsuon? Nagkasabot man sila. Ilabi na nga ako silang giingnan. Nga, ang nahibaw labaw sa tanan, kung unsa ipasabot sa engkanto, ug dili ingon nato. Kita ra gyud sa mapulang manggugubat. Ug si Lucio, labaw sab nga nahibaw niini. Tuwa si Lucio sa mga kamot sa militar. Busa siya mo'y mihatag og ideya. Kung unsa ipasabot sa engkanto ug dili ingon nato. Kamoy atong kipatuo sa mga ginikanan nila ni Tito ug Dodong. Busa klaro na kaayo nga pamaagi og plano sa kini ni Colonel Joaquin. Kaanugo ni Pitring, mituo sa taktika sa militar. Husto kaayo ka, Rudy. Dakong leksyon sa revolusyon ang nahitabo ni Kapidring. Salamat nga may uyon sila si Katito o Kadudong. Oh, gusto na ko mapahuway. Oh, sige, pamahuway na kamo, Karudi. Dako na gyud ang imong tiyan. Mapulang gabi. Mapulang gabi. Tana, gusto na ko matuog. O namin ninyo. Sige. Unsa man, anhi ka matuog sa among payag ni Suping Agnes? Mabitang nagpabilin ko. Gimingaw ko ni Mama. Gusto ko mudog ni mo, Manang Yuli. Buangon ni bata. Bilapas ag di ay tagal ang iyang misyon. Pero nagpabilin paghihapon siya sa mga komunista. Nindot kining baliktaan nga gi-ignore ang gipangayo ni Rudy nga lugway siyang misyon. Gi-blackout na ang bisan unsay report ni Rudy. Ato ba? Tablarang gi-abandonar na si Rudy. Umaanak na di ay si Mary de Castro. Dili ka na? Busog na ko. Limitahan ako ang kaon kay mosamot kada ko ang atong anak kaniya sa kuntihan. Karudi, Kameri. Sud, ka Agnes. Kameri. Niayda kong balita. Gikan gyud sa Central Party Committee. Unsang balita? Niya ang suwat pahibaw nga may timaan gyud sa Central Party. Nga ikaw, Kameri, mo'y kasamtangan nga mulingkod isip chairman sa Regional Party Committee. Ha? Karudi. Wa gid ay ko masayop, Kameri. Karudi. Wa gid ay ko masayop. That's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!